daytang magmaya, hindi pagmaya ka mo tungod sa inyong paglaom. So, taliwala sa atong mga kadisdanan na agad ay kay paglaom. Amen? Amen. Ngayon sa pagpailog kamo sa inyong mga kadisdanan. So, sa atong mga kalisod, kinahanglan lang gid na kay pailog. Dili ta sa inyong magyaw. Dili ta magbagot-bot mga unsa naman ni oy na lisod naman natin ang alagad man sa Ginoo. Nagkalisod-lisod na gid hinoon ni. Pailog na di ang giingon sa Ginoo. Amen? Nya ang ikala sa inyo pag-ampo kanunay. So, ganun kinahanglan man tang mag-ampo. Oh? So, manay kuan sa Ginoo sa to karon. So, mag-ampo na ta ato idukot mga ulo. Ginoong Dios, salamat sa mensahe nga maghihatag kanamo karon o God. Panalangini kini o Dios. Holy Spirit, ikaw maga-istorya Lord sa amua, ikaw magapasabot ni ini. Himua ang imong pulong o Dios nga buhi Ginoo nga maabot sa among makasing-kasing nga among masabtan Lord ang imong gustong ipasabot diri kanamo. Makuha namo Ginoo ang among bahin Lord ang mensahe karon. Amo kang pasalamatan, pasidunggan amahan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sige, kinsa pa? Ampingan manino. Okay. Grabe biging hinulat. Sige. Kinsa pa man? Pagmaya. Kinahanglan man ay na bisagwa ko na siya abot na expected na lang magmalipayon sa Amen. tungod sa ato paglaom. Amen. Amen. Na nya kana kung kalisdanan. Pailog yo kay ako lang bitaw bahalag pila ka kalisdanan maabot nako. Ako dawaton pailog lang Pailog lang. kay Amen. ana nako masuksod aw naa diha ang sukaranan sa akong naanyad nako sako pa makadawas ko Amen. ko sa pag-ampo na kanunay lang ko niya giyahan sa akong Amen. Amen. Sige. No, nindot pod na eh. Na, gawin kapuno ana. Ah. Ang kabisdanan got mo gunay kuan kanang watay kabisdanan. Mawa mata na sa Ginoo. Pagtigat ay kabisdanan ano ato Maduol. Lord. Sama ato ni tapos akong tuhod nga halos di ko kabarog ko. Mo ko nagilak ko. Sus, what ako ani. Ang akong buhat trabaho. Trabaho naman. Wa di ko kamao ani. Magitagaan ko kalisdanan, gani ko kalaki kanina. Dili pa diha dayon dayon. Tambong mudi. wala pa nimo makuan Sayo. Tinuod gyud ko na nakaagi ko ana. Nakaagi ko ana. Usahay magpinigo ito. So okay pa man ang tanan. ako sad ay nakakuan sa ko ana kay ngano inig-abot bitaw sa kanang mo Birnis na mo Sabado ana sa Domingo sad anaon man ko igsuon sa ako bana. Si Ate Tikla pero salamat ko kay bisan sa una kanang imong anak ko na dawat nakuan jud nako ba natanom na gyud. Natanom kay ngano mingawon naman ko sa pulong sa Ginoo. Mingawon gyud bitaw ko. Na wala ko ka Bible study ba wa nako ba pagkaon na akong talag. Mamita na ko mingawon na gyud. Awon na nay ka uhaw gyud. Amen. Para sad nako sa una pastora. Kana bitaw na mo ari diri kana lain hiyon ba. Sama ako ana sakto mo ba ara mama. Inig kanan nila no. Sirahan puntahan. Muli ko. Pero wala na nako gilihat kay ngano wa man ko na ra. Likday lang ko kay tungod ang ako pagsabot ba. Di lang po mo ko ang kay kapulik ko man ko. Kaya sa sabot. Kasi kasabot ka kuan. Pero sa karon nga nag-anom na ko kakuan na jud tiguang na nasinyo na diha pa na ko na dili day anang way reliyon makalawas ang kuan pagtuo ang atong mga mayong ginatan mao gyud ito sayop to nako nakasapo sa Ginoo kay nganong gilikayan nako ang share nako og mga maayong
balita para sa Ginoo. Nakasal ko ako. Pero Aligirito kayo pastura kay ngano kan dinhi kay yung house to house man. Ang dawat ito na kun ato na dito ato man ko kay trabaho mo to the chiki. Nga ako bantay ni Nigi. Manglaba ko manglaba niya. Wala sister, manglaba be. Ako sa lang ni undangan. Ako sila banong ba o ganan sila magkiginabi na ako. Ako po sister kay dili ko mulikay sa una na grade 7 ko kay naman po ko kuan classmate nga pareha bitaw ninyo nang kuan mo siya bata kanang pareha siya edad namo ba pero kanang napito siya sa Ginoo niya hilig siya mag-invite ang classmate ba kami sa una di na mo daganan so gato namo kay nice na O, di daganan manugat may ganay lahi na gyud o kanang pero dili mi mga maminaw kuan ba. Snacks na kaya Lahi gyud ang mga kasinatian diya sa pagkuano. kay kausa Pero- bitaw diha sa tindahan naadyoy mga batanon pareha nila mga batanon kanang ni ara ba nga kanang nay kanang pwede ba nay maminaw kag kadiyot nay kay amo kasi ra tuyo okay kay day isag kadiyot lang nay ko oo isabay lang nako day maminaw ko nya ug nay mo palit ako lang tagaan kanindot ana naay mo mukuan nato nga kanang pulong sa Ginoo kaysa kanang mga chismis ang ibigan nimo Ginoo ang Ginoo bayan nagtawag mi nato. pulong sa Ginoo iko kanindot ba ninyo dayon nga pulong sa Ginoo ang inyong giko mao gyud nindot mamoy ano naka kamo jud day nagkuan day nga isa niyo ang maayong balita pero dili jud na angay na ato siya daran kaya uban man gud mga tawa murag klase nga murag mayagag-yagaan nila kaya labi na mga batan-on mo gani nga na dito sa may tindahan ako jud tingnan ay ayaw mo pag nindot kaayo nga naay naghago nga papaminaw ta og pulong sa Ginoo kaysa pagkasaron dili material nga bagay ang atong ipuno sa atong kinabuhi kun dili puno nato ang pagkakaso sa gugma sa Ginoo ug ligtas Spiritual. wala sila nangatawa sila kunindot kay na nga bisag naa ta dinhi nang ginabuhi na apoy ni ko nato oh Amen. Sige, kinsa pa? Coach. kanang kuan ako kuan mo amo di kuan kanahan di ka na kanang sa kalisod sa kalisod diha pa ta maka muna sa Ginoo sa panahon nga kung kita na kadagaya na kasuan ka na kadagaya sa kanang kanang wala kung ikaw matinood ka gustuhan sa diha sa Ginoo dapat tinuon ka na kuan bitaw dapat sa Ginoo kaya uban mo maglisod na sila diya naman sila sa Ginoo Sila basulong. ang Ginoo na lang basta naman lang ang na abang Amen. sabi sa kung maglisod man ganita o maglisod nata sa pagkuan dapat magmaya lang ihap wala man nabuhat sa Ginoo hindi na ito makaya Kamu din ha, ikaw nay. pinapagaw ko ang anak mo na mami manaon May snack, mga snack ni. ito katapat tama okay para lang mo mama ba para dili sa lakwan ay ugong Sige na. Ikaw, kaya nakay ikadugang. Wala lang sa. Sige, okay ra, maminaw lang. Okay karon unsa may atong nakita nga kinaiya sa Dios sa atong gibasa karon. Unsa atong nakita nga kinaiya sa Ginoo diha?
kay maayo gyud ang Ginoo. Unsa pa? Mapailubon. Amen. Mahigugmaon gyud ang Ginoo. Mangging hatag. Okay, manggihatagon kay. Ako pa mo kanina kay aron pa makatagon sa akong itate. Ginoo sa mapailubon, ang Ginoo nagpailog gyapon sa to. Grabe gyud pailog sa Ginoo sa to ano. Sige, karon unsa may kinaiya sa tawo nga atong makita dinhi? Mga tawo. Unsa pa man? May pinaghuhugutan. May pinapatay. Unsa pa? Unsa pa may atong unsa pa may kinaiya sa tawo? Dere sa atong gibasa. Kuan ko may pagkakana bang materialistic. Dayon kana bang makalimot sa Ginoo. Lintanon. Panahon pag naana sa kalipay, naana sa karuhay, makalimot sa Ginoo. Amen. Lintanon dahil yung tao, no? Sige. Ang kunon. Ang kunon. Aside po, kay kung dali ra po mo anong paglaom ang tao, no? Gamay lang nga problema, layo na din sa Ginoo. Mura na hinoon basulod. Okay, so manay kinaiya sa tao, pero kung ato tanaan ang kinaiya sa Ginoo, ang Ginoo may hugmaon, ang Ginoo manghatagon, ang Ginoo mapailubon gyud. Amen. No? Nya karon sa atong gibasa, unsa may ato ang ika-apply ani sa atong kaugalingon, asa man ta aning tulo. Unsa may ato ang kanang murag kinahanglan nimo ba nga imong buhaton sa imong kaugalingon? Ano atong gibasa karon, asa man imong i-apply? Hindi sa kanang tulo mi ato Ang talog yun. Taas niya pa ilo. Taas nga pailog. Uli ka taas pa uli. Umatingil man sa imo ha. Taas nga pailog, tulo. Tulog yun. Pailog, pagmaya o pagampo. Amen, amen. Ikaw kan. Pati ka nitingog niya. Pag-ampo. Sige, nindot ginang batanon pa niya. Kusog na ikaw mo ampo. Nakuan na ni siya sa kasama Proverbs 22:6. Gawin ni Sir Joe. Aran pag wala ko na sa din. Amen. No, nindot di kay na kay kung unsay mo gitudlo gyud sa bata pa madala na nila. Bisag asa na sila. Madani nila sa ilang pagkadako. Pagkadako na ko ilang apply sa ilang kinabuhi. Grabe ka sa akong pag-umangkon kanang 2 years old, 3 years old diha sa permis sa amoa. Karong 5 na siya kita ana magbililin. Permi niya kanang duman iyang mama, mana rin oy una ta mga tulog magampo baya ta. Na ginaanad mo sa diha iday katog magampo mi din sa pagkaon magampo gid mi. O naa gid sa pagkaon ko dito sa gid sa mo ampo. So mo ginako kung sa imong gitanong gid sa bata iya man ang madala. So kani pag siya nagsugod karon kay 5. Oh may anak sa iyong mama. Salamat sa Ginoo. Amen. Ikaw siya. Sa imong tanan. Masaya tanan. Kaya dili mo na magpitutan kung wala ay ang usa kung wala ko nang duha. Okay. Sige. So kinahanglan gid ta magmaya kay na gid paglaom. Ano na sa pulong bitaw sa Ginoo sa Philippians 4:4 na rejoice in the Lord always. In sa pagmuli again we say rejoice. Kinahanglan magmaya dai ta diha sa Ginoo. Amen. Sa unsay maabot sa ato kinahanglan atong magmaya ta maglipay ta sa Ginoo atong pasalamatan ang Ginoo sa unsay mahitabo unsay maabot sa atong kinabuhi. Ikaduha pagpailog importante kaayo ni nga makapadayon ta. Amen. No kay kung wala kay pailog, wala kay kanang mga paghulat di sa Ginoo, pwede gyud nga muhunong sa pagpangalagad sa Ginoo. So ang kaning pagpailog usa ning requirements or kanang kinahanglanon nato nga makapadayon gyud ta. Okay, ang tao baya pag dili ka mapailobon, dili ka pasensyoso, muhunong gyud ta sa pagpangalagad
nangalagad sa Ginoo. Sa man ni Ginoo nangalagad noon ko nimo nya. Lagi ko nimo tagaya ang mga butanga. No? So naagid ang pagpailog. Amen. And then ang last kaning pag-ampo, dili dinhi pwedeng mawala kay ang pag-ampo man ni kung sakuan pa kita mo atong sa una sa lida ni Vic Soto katong kanang ito kanang call a friend kanang ingon nato who wants to be a millionaire, no? Di ba naa dito ingon nga kanang lifeline. So matawag ka o kinsa imong tawagan, so mo pwede ang pag-ampo. Ang pag-ampo nato man atong lifeline diya sa Ginoo, no? Nga makapangayo ta, maka-access ta dito sa langit unsay mga butang nga pwede nato pangayoon nga ihatag sa Ginoo sa ato. Okay, kung wala tay pag-ampo, wala gyud tay gahom pud, no? So ang pag-ampo mo nay gahom sa mga Kristohanon. Kung dili ka mo ampo, wala gyud tay gahom dito sa Ginoo. Amen. No, unsaon man nimo pag sa gubang sa mga pagsulay kung wala kay prayer. No, ang pag-ampo mo na itong pag-connect sa Ginoo. Kabantan mo ng cellphone. Kung ang cellphone walay charge, dili gid siya magamit kung lobat, di ba? Pero kung imong i-charge ang cellphone, magamit gid siya, makatawag ka, makakonect ka sa imong mga loved ones. Mao gyapon ta, kung wala kay prayer, lobat ta, dili gid ka magamit. No, dili gid ta makakonect sa Ginoo. So unsaon man nato nga makapailog ta, unsaon nato magmaya ka kung wala kay connection sa Ginoo. So useless, dili ta mapuslanon. So importante gyud nga naagi tay prayer. Amen. Okay, so naaba tay nakuha rong kahaponon. Amen, no? So kinalan gyud ta magmaya. No, magmaya ta kana atay paglaong diha sa Ginoo, no? Ya magpailog ka sa atong mga kalisdanan kay tanan man kita moagi man kita kalisod. Dili pasabot nga nangalagad ka sa Ginoo, wa na kay problema, wala na kay kalisdanan. Naa kay problema, ang problema na kanang di naabot na sa imo kay ang gusto sa Ginoo nga mas muduol pa ka sa iya ha. Dili pwede nga pag nagka-problema ka mulayo na hinuon ka sa Ginoo. Kay mo man kasagaran problema sa tao. Kaya pag naano sa problema, mulayo na noon sa Ginoo. So kinahanglan pag magka-problema ta mo duol kita sa Ginoo. Yan ikatulong nga di na to wala ang pag-ampo. Ano sa 1 Thessalonians 5:17 pray without ceasing or ampo sa walay puno. Kinahanglan mag-ampo kita kanunay. Amen. Okay, so tangan dungog himaya kung ulit sa tangguit nga